Ang atong magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Dadoy. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ria Arellano. Kay galaan atong magtatampo si Dadoy. Usahay bitaw kaning tao nga salbahes, bisag unsa ni mong tambag, di gyud maminaw. Mudayon gyud sa iyang pagkasalbahes. Pero aron ninyo hisabtan nga kung sugilano no, ingnon ko na ani pagsugod. Ay, kamingaw sa bayan, kanhi atong gipuy-an. Sa duwata kagugma ay wala na yakahayag midan aga nato sa gabing tanan. Mag-unsa ako karong wala na ikaw, unsay puyan sa payagta nga gibiyang mo man lang. Asa ko na pangita karon. Usawa ka! Usawa ka! Kasabot! Iyak ka ni Moy! Unsa man na? Asa rin ka pamangita og para palit og tambal nga ikaw may trabaho na usa ka man sad. Unsa man? Hindi na ko pa sweldo ni mga kasabot. Mangita nito ko man bida. Dili Kanindot mo sige akong ka salid ako. Wa Unsa? pa sweldo! Awan. Awan. Nag-awan na sang pastila. Awan ang pastila. Oy, Mando! Mando! Usa! Awa dong. Hinay dong. Basig mabulasot ka din sa hagdanan. Lasot ka daw! Pangatlan ka ron! Hello na! Riya sa mundo ka! Oh, asa man ka dong? Kailangan mo taas ako! Amping dong. Ay! Magkupagani ko nung ingon nga amping pagkadanghag ng bata. Hey, Usa! Usa! awa, oy. Ingon ba ko, careful. Silpol sa imong mata! Bayo na mo ang dag! Say, anak. Tay. Naunsa naman sad mo. Nag-away na sad mo. Para na ngayon ako kwarta para ipalit og tambal kay gilantas inday masukoy noon hanggaw itawana. Ay, kung niadto pa man ang hanggaw, wag yun ay ayo-ayo tawhana bisag unsaon. Pasagdi lang. Ya pa may kamay kwarta, ipalit ni ditog tambal. Wa man ka magsulti na ako nga, ikaw ba, wa man ka magpahibaw na ako nga gihilantan, di ayang akong apo. Gapaan di kinang tawana. Ay, gigabaan naman na dahi ba? Nay, hagdanan. Ay, gani kay wa maugbok. Naugbok pa to. Samot kamubo ang liog anang tawhana. Maluoy yung tata. Maluoy ko tao ng salbahis magkaitos tanan. Naluoy ko sa hagdanan bang naguba. Kanusa pa man tao na siya bulayas aron magmalinaw na tangari. Ay, kabula kanak. Ako'y mo palayasan ng animal. Palayasan ko na din eh. Asa mo baso? Bro, asa ba raso no? Gilaming pa na. Gilaming pa rin na. Mapagani pag-unit ako ng baso, klaro dia bro. Pari mo daw. Biliba ka na ko ni mo pa. Kung anong Bilip kay ko ni mo, bilip kay ko ni mo. Karaan ang style mo, Roy. Kailan? Bitaw Sige primat. kang bilibo, yan tagatag! Primat. Gusto ka lumsad ka sa tagay. Murag ikaw ang pinakagwapo dis ato, pre. Mga makurot kayo ni mga babae dis ato. Pero ang nakabilib yun ako, kay wag ka madlok sa mga asawa. Wait, ano? Siya mo yan, tanawa na ba? Ayan, pre. Siya mo yan, yung hadlong mo. Yes, yes. Ayun na, daghan mo kayo na okay na ako. Ha? Mabiyaan ako sa di oras. Kailan mo na ako, di ba? Ako akong naong makipag-cute-cute ako. Diba? Gusto ba ka, pre? Bida, pre. Ako pa ka ng dagway ni mo, pre. Parehas pa lang ako ni mo, pre. Sus, ambot lang. Naminyo tingali ko ka ng 5 kabok. Sabi. Sabi ninyo, dinis kalibutan, duhara ka klase ang tao din. Ang naong sa tao. Unsa man, pre? Unsa man, pre? Duhara yun, ha? Pwera buyag o pwera gaba, maura. Nga ako, kaingon ko nga, pwera buyag ko. Eh, sakit hat pabayan ako. Smell mo din. Yatis na.
Di ba ninyo, kidatin yung iro. Dagang iro, kita. Paruhon mo rin sa babae kung dihatan ninyo. Ang iro, siyaok-siyaok, ay hadlok sa inyong pagkidat-kidat. Kidatin nyo na, Dro! Kidatin ng iro, Dro! O, tara ba? Guys! Uy, pre, hala. Ala! Mando, Kita gay ninyo diha? si Inday Claring. Siksiyaw. Inday Claring. Maro magiging patiyan na Puro ako. ka, Inday Claring. Basta magkita ko gwapa nga magpurol. Pinapikot tiket tayo. Pwede pastilan. Dalian na ako mabihag eh. Biya ka, pre. Guys, sabad man doy. Ay. Ang regoy naning kamot mi mo. No. Gagit ko mo. Gagit mo ko pagkalalaki, di ba? Sumama ba? Sa na ni mo. Nga no, nagtuo ka si Boganti ka? Uy, basig magpangita kanya na ako ha. Bisag utong putok. Ay, wala na pre. Wala. Wala na. Bugdo na hindi mahinayon na pre. Wala. Buglo bihagay na ni. Ay na ni pre. Kinatay ninyo, kinatay ninyo. Ako'y kichat din. Dagan eh. Ay lang dagan to. Ay lang dagan ha. Iyay, Ako nga, di man sa gubo atras og babae lang, atras. Unya, sa may hunahuna ni mo. Iyay, pre. Tutyo rin gini. Tutyo rin gini, pre. Pero masya ko ni ako aning kalakihan. Kung sinugayan, tirato! Nuroy ta deklaring, inday klaring. Oh. Manuroy ta deklaring. May kalahaw tayo man kaka. Ay, lagi. Suwaya na ito, no? Sa, kitang katag ba? Oh, suma ba? Sige. Pre. Okay lang mo di ha? Ako rin bahala ha? Muso lang, pre. Ay, hamulag yung pamusoy kong bida. Kamo, inom lang mo rin eh! Singit, pasingot mo din eh! Sabi, let's get it. Let's get it on. Let's get it on. Oh, sige. Let's bolt and... Bolt in! Recorded by X Thunder Gaming. Kumusta naman ang akong apo, ha? Okay naman tay, nakatuog na in town, hindi na kayo siya init. Nay, kapalit na kag bukas daw sudan, ikaw nalay bahala diha, Inday, ha? Oo tay, magluto lang ko ron. Yung sa asa mas mando. Nauli Nauli lang na. atong tawanan tay, uy. Mas may pagdi na lang siya mo uli. Ay, ambot na imong bana. Pastilan. Nabala ka nung maayo. Nabala ka nga unsa tay. Natingalig, dili ko makapugong sa iyang mahinahikan ko ng bana mo. Ay tay, ayaw na lang pangambisyon tay. Kay kausara ka itok mo na ng mando. Wa na, sukarap na ka. Bidasap. Ako nagpugong lang ko sa akong kaugalingon, ha? Maupos ka na yung pailob na ko sa mong bana. Ako ginang mahinahikan na. Basig maghilak-hilak ka na tumangan ako, ha? Mahinahikan ko ng bana mo. Sige tay, hinay kina tay. Unya ka lang. Ay, busy pa ko. Kaya sa mga busy tay. Karoon na, di na ko busy. Aw, nanas mando tay ay. Kung naana siya, imo siya palayason. Unsa to? Unsa to mo pangutana, day? Ay, muraman ko kahilantan nun. Mao kaya tay, keyboard kang dako. Mando, sama. dili na ito mabalik dito sa inyong kiimnan. Tuara pa dito ang imong kumpari. Dito sila, mga harab to. Nung sa mga, taong ko gibilin na pa rin, sa takahon taon. Sag dito sila magpinsing. Kita-kita ka naman, buglos ka ka. Sa, Ay, sa paday, manghambog ka. Murad yung kaya ni mo. Nya, duwara da ay karoon. sa limang ka nando karaot, pida. Nung sabi tao, hindi natin hurot ang tanan. Para mag tikdol-tikdol style ni ato ba? Nung sabi taon kay. Pero gabi, tikdol lang yapon ka. Atot Asa man ta? Sagingan. Ha? Oh, Gusto ko nga, mag-ipon na to. Ato tag-ipon sa sagingan. Karong gabi sige tag-derby ha. Sampyon set karong gabi ha. Day. Sampyon set. maganda akong ganahan ni Mando eh. Hmm. Unya man sa man, nasa ay plano ni mo na ako. Siyempre, mag-ipon ta. Ipon ta Mag-ipon kwarta. ta? Oh, Unya, asa man ko na maipuyo. sumalay ang Unya, naman na imong asawa. Ko all man mong tuong kwarto na mo. Kita ba tuong dito? Siya ato kusina siya. Siya, ang imong asawa, asa man. Yang anak na siya sala, kusina o kaso. Uy, maluoy man sa tas imong asawa. Hindi ka maluoy sa atong relasyon ha. Naunsa mo ka. Ako na pala yung ko asawa ha. Hindi lang na siya sabay. Para saan makatuo na, makaluto na to ba? Ako lang himumid. Unsa man? Ay Hala, uy. atiman sa paon. Sa. Ganahan ko. Ay kabala ka. Ako yung hari sabay. Tanan sila kurong na ko! Mao ba? Mandoy, basig unsaon kasi imong asawa ha. Na, gusto ko na ba ko do. Relax lang. Relax lang. Basta Marvel. Relax lang ka. Ako na bahala niya. Oh. Mando?
Kisa na kauban ni mo? Hi. Dali, Gam. Gam, dali. Welcome to my parlor. See the spider to the fly. Dali, so dali. Be, bagyami, bagyami. Tay pa usay mo pasabutan ni Mando. Sklaring. Ano siya tipon na to? Pinabuang na ka? Gusto mo ka? Agay. Subukan ko! Ha? Pinay ko surang-surang ha? Tilaw ka na ko. Dali, Gam. Dali, Gam. Ay, excuse me. Kinuko. Kinuko sa put pasabutan ni. Unsa? May babae sa gidadi ni gabi tay. Ug asa man ron ang babae? Asa? Nasa mo kwarto. Sila mo'y nangatugog dito. Ug ikaw, diin mo mga tugog ang bata, ha? Di asala. Usay nga? Pasalbahis ko na ng animal. Nagdapas ang babae nga ni, ug diha pa pangatugog sa inyong kwarto. Salbahis! Ano man, tay? Ano, tay? Sa problema? Huwag ka rin yung tao din eh. Ano? Ano problema? Uwa mo alimot edong. Okay, say. Paglutong sunod, be. Mahaw eh. Palitong manok ka. Sabaw manok, ha? Tingin ka mong gay. Luto kay gutom eh! Dali eh! Dali! Tay, naon sa mong ka. Uy, mura magkagbikagig diha. Okay ra, oy. Kining, pero di nagkitimahimo da. Nanubra da ni. Kung sa may buhaton na to init ay. Dili di mahimo. Kinahanglan nga makigsulti ko sa imong pan. Ikutan ko ng sigarilyo. Kung kiksulting mo naman ako. Sa'yo, kita. Dong Mando, unsa man ning Ay, kalakihan? nga naman, day. Unsa man ning kalakihado? Kanong gidaman nimo din hina imong Kung babae? magdako ko bahay din magbuot, ha? Ako ni bay? Ade, ako mangangkon ane pero respetuhi sa imong asawa. Nagdakag babae din nga buhi pa mang imong asawa. Ano sa batang? Ikaw naman, day, wa? Madala ko siya sa atin kipapuyo. Madala ko babae niya. Pero ang ako... Ano ang subak mo? Ha? Pidab, sus. Subak ba ka, ha? Subak ka? Mingon di ay ko. Ano lagi? May magbuot ako, ha? Ano sa'yo akong pangayoon? Ako ni bae. Pinahanglan ng masugot mo, ha? Kay ako ni kasabot mo. Ihatag tanan akong pangayoon. Pwede mo ganahan! Panglayas mo! Mando! Recorded by X Thunder Gaming. Naluoy na kayo ko sa kong anak. Mao nga bisag wa may klarong kapuyan kung pananglit mamaya mami pero ako yun ang giklaro ang ako anak kung gusto ba yun siyang mubalhin or mulayas. Unya ko. Oo, tay. Nakahukom na ko nga mobalhin. Layasan ko na tawana. Ug dadko na ko si Inday. Pero ang pangutana og asa man ta anak. So, ayan ako nga akong suod nga amiga, tay. Nahibaw na siya sa akong sitwasyon. Gani, siya may nagsigig agdi na ako nga mulayas. Layasan ako ng akong bana. Mao ba? Halos sige. Kanusa man tamang layas din he. Karon og manglakaw na sila. Maghinahinay na akong pamutos sa akong mga sinina. Ug ikaw, hinahinayin na po og panood sa bagang imong mga sinina ha. Para kung makakita na ganit na kigayon, mamiyak na ta din eh. Sige day pero gusto na ko sa dili pa tamubiyangan he. Gusto ko makabaos na ng kanahang dako. Nga na tayo unsay buhaton nimo. Ay, tanawa lang unya. Ay, anak, hinahanglaga karong gabi sa di pa mag alas 12, makabiya na tangan Ha? Nga naman tayo. Dali. Oh, ha? Tungod kayo. May operasyon ang kapulisan din Kay akong nahibawan nga kanang babae nga iyang gidadin usama din ang kapusir. Mo ba tayo? Mo din nga nakabantay ko nga manganhi na manood ng mga lalaki. Mauna. Ako nang gi-report sila og mauna papawaon tangan aron di ta maapil sa dakop. Oo, tayo. Ano ito, dali. Yan ay mga lalaki nga nangabuti. Kinsa na sila tayo mga pulis, ana? Dili na mga pulis. Unsa din na sila tayo? Mga adik na. Ani sila dili mag-iskor. Mao nga manibata. Mientras wa pa'y mga pulis. Basig ba tatag-apil sa dakop? Lihok na. May bliyog! Kinahahak na. Mapil. Asa mo tos isa. Ha? Ayaw sa pin! Ayaw sa pin! Sige, pulis! Kinahahak na. Sige, susunod na magbalik. Apil gugda ko pang akong anak.
Ang problema kay giapil ra ba siyang sulti ni Mando. Unya ang pulis ra ba nga akong ikasabot? Wa diha. Mao ni ako problema karon kay basig bahibaw si Mando nga ako mao'y nag-report sa mga pulis bahin sa ilang kalihukan. Usaon man ninako ha? Pasagan ko na ako ang akong anak. Unsa may buhaton ko? Unsa man kun kamong pasultihon, Dadoy? Pres! Okay, ang sender na ito karong adlaw ulit. Si Noy Dadoy taon. Noy Dadoy. Dadoy? Tong iyang kuan ba papa to siya. Nya Noy Dadoy nya ang iyang murag umaga to niya bam ang akuan. Bana siyang anak niya nagdaag babae dito sa balay. Karon na bawaan di nga sa mga tao nga ang katong gidaag babae siyang anak nga si Mando usa ka nag-pusher di ati pres. Oh, mao to nga gi-raid town sila. Gi-raid dito, pag raid dito si Isay town luoy tigay sa iyang bana gisuntos kwarto kaya para kuan ba luwaso tayo napil no si Isay ati pres. Napil og dakop town mao na gidas sa presuan. Ang problema ni Noy Dadoy yung saon man taon niya apil taon akong anak taon. Saon man niya. Ya maapil ra ba gyud na? No. Kaya suot pa Sa sa naa lay. ka? Mag-read. Murag may 50 meters man siguro ati pres basta na-read. Mo ba? Oh, madakop ka or 5 meters basta akong bata kay baw. Basta mao ni inani ati pres maangig gyud ka labi na usar to kwarto yung sublan. Mauna. Oh, ang il ginay mong anak si Isay ni Mando. Ang maayo Mando Noy Dadoy, ang maayo anak Noy Dadoy kanang dukol gyud kag mga dagko ba ati pres no? Oh, kanang dunay NBI ba sultian mo daan ng NBI or unsa ang mga kag tabang ni Atty. Ropil Banyo Cartiana ni Ma'am Aida ba og ni Sir Buen Atty. Buen Alguno mao na atong duulo din na Inaana dong mag-agi gig preso sa inana. priso gyud Gagaw sa usawa na dagin siya. di ba Napil Napil mo. siya sa gawas niya. Kuan na kuan pa masasukod sa. Di ay. Dito na dasig apil. Magdadag mitusan ang kuan. Di basta 5 meters siguro to ate pres ang pil gyud ka O sana problema po niya lan kay siya mo ini-report sa pulis. Pero pag raid, ang pulis nga yung gikastulti, wa wa diha. diha pumutong Kung sa puno niya buhat tulog, may bawat mando nga siya mo nag-report. no na usa sa problema ni mo Patawa na to, Noy Dadoy sa na Noy Dadoy no Eksakto na lang itong ingon niya nga mobalik, nagpuyo, balik sa probinsya. Sa kuha na nalo, sibat na diya siya. Yain lang nas Mando dida sa din nas Yang Mando anak, di batas Ang yang anak, kanapil man to pero kuha man nagsupresuan, may bawaan man may bawan gyud apil ba di. ini Pwede gratis maka- ana makitan man Pwede makagawas to kunang yang anak. wa ang nilabot kana luoy niya na may bata gamay bam no di ba na may bata gamay bam sila Oh, gyud murag ari no ni Tay Dadoy. O sa kanilan kung maghisgot og drugs, ngon tuloy padulungan ng itong amiga na kong pulis nga babae. di ba Una, kamatayon. Ikaduha, mabuang. Ikatulo, mapriso. Mao ning ilan diya sila na priso. priso ni sila Kay dili mapriso, kan naman kunong mamatay kay mo ambak baron kanay nagukod niya, kana. kunon ana. Oh. Kana kuan na gyud na Anxiety na kuan na dapat. gyud na sa drugs. Side naman nag-amtak. Grabe na gyud na. grabe na na As ano na lang dong Noy Dadoy doon lang mugdagko Noy Dadoy sa NBI Noy Dadoy ba para klaro yung kayo nga sultian ni mga taga NBI nga wa taw ilabot ako di ba sa Mina. kuan pidiya ati pres di ba Oh, bitaw. kay drugs na pidiya ka Noy ato Ikaw, dito Noy Dadoy. May bawaan mo jud kun user ba ka Oh, or tinuod kuan na, ba ka. oh. ana. Nang Bam? ato Okay. pamit dili Okay, guyat. pabiti ko na ba? Mga panultihon 12 verse 28. Ang pagkamatarong mao ang dalan paingon sa kinabuhi. Apan ang pagkadautan dalan paingon sa kamatayon. Uy. Nagpadulong na sa kamatayon si Mando, Mando. ang bana, tungod kay bisag sigap ang mata sa asawa, ganda na siyang babae. wala Daray. wala pero nas man do klaro nga Oh. So mao niya kung paambit Sir Dadoy kanang naang sako ng kingon ko mahimo sibat na lang diha biyain na lang base mong anak ko niya ang apo murag na masiguro nimo ang apo kay nadama nga pelong inahan imo na lang atimanon kay may magpadako ni anak kay pananglitan og depende man sa gidaganon sa drugs sila no kung hindi na makagawas. kanang 5-11 bam kanang sobra sa 500 Oh, nya katong imo ato yung anak mabay may bawang tawa sa ilabot pwede to makagawas og una og moapas ra siya nimo unya sa inyong gipuyan ug asa ka may puyo mangitar to nimo kay pastilan. Mao na say makaingon sa ato ang mga batan-on ingon anak nga hasta ang mga anak dili maatiman. Namay silingan gulyat ba nga kaning baya sa mo tag-iya ang inahan. Nahan. Ang iyang anak na babae kanang naang nag-drugs. Dili sa kasod. Uy. Dili sa kasod yan ang bahay ha. Ilang ba dili sa kasod kay iyang anak na nag-drugs. Pitti mang maldita ha. mo ba Ibabayad eh. O ang anak ng babae nga pitti maldita ha. May anak.
Ni ang bana na yung anak, to, nas presuan ng una. So, ang mga puwari sa lula. Karon, biktima ang balitaha, ang kanita yung babi to kanang tiguang. Kanang mangita na lang siya bahigdaan sa gawas. Ano ba ka masopo diya ngayon mo manang siya? Maapil pala kong dakop. Tuod man, nadakpan. Nadakpan ang anak ng babae. Nya ang bana, tuagaw na naman nagdakop. So, ang mga ba nang balay? Nakatuog na siya, siya nakatiman ros mga apo. Hindot ay. Ngayon. Problema lagi ako kay sabi mo sa ko. Ikaw? Na ako na napriso nga pres na akong gulyat ba? Ate pres, muhilak kong pagawson. Ganan si Sod. O kanang unsay tawagan na gulyat? Laya? Oh, laya. Muhilak. Muhilak pagawson. Di ganahan ko kay labi na gawaso at kay kapaingnan. Wa kay kaon, may nga to kay pakanon man ka. Dili kay kana ko ng piras namo nga dito asawa-asawa ko. Ay maunay hindi sa magawa. Ako na priso bang. Di tingali oy. Ka dito. Asawa-asawa ko kuno ko kung may manlaba, kasi manlaba sa sinina sa mong bana-bana, nga. Mo ba? Maligi. Yung ingon ako nga pilian ko di ko mahigugma, di ko kumusubok. Ay. Yung dagat ay Dili kami gugma. Kuno may gugma. Dia. Naglagot ko dis una. Ano man? Nagdamgo ko. Damgo ka? Oo, yung sabi, dali diri ka mura ko nung itoy. Oo, damgo ra to na ko. Ikuyog ko. Wa ka tingog ang laki oy. Ano ba? Anong dunggan ani? Salamat po daga dito luman no. Kuna ko ang puzzle dihan. RMN